Anak man gawid-gawid bakit? Nga nga taning obrahim nga gawid-gawid na kang mga daguguloy dyan. Daggulo jay alangan si katimapan mga nawa. Abuming nga siya ki pag-asa na ito'y bakit ito'y barangay tayo kapay kasta ka. Nga porket kapitan ka, aki si kami timapan nagananawa. Bayam nagitanod ijay. Ay hanga mabalin nga awan na ki dyan. Nga mabalin. No, gitakas-kasta nga gulgulo bakit? Anak nga pagpakibiyangan. Nya. Ano na dumgyaran ka ngay ora nasugatan ka lang jay. Madungyaran, anak pulos madungyaran. Ang damit ki buling ko apang laban ko ni. Nga mabalin si katimangin ko kati ko jay es. Ibabay nak ni nga guid-guid dyan. Nyata nga aramid mo. Hanggarod, man syempre madanagan nakmit baka no madumgyaram ka jay. Aji pangiguid-guid mo kanyak no pinabukutan dak nga. Katintigas nga aramid mo, tasyak ti pag-asa dito nga ganawa ti gulo. Amuming nga siyak lang ti kwadtoy, ki namnamain da. Ay nga mabalin agin mamaton ka ki. Nasugatan ka jay. Ang nga problema ta bakit yung sugat-sugat lang. Kayang-kaya kita. Kayang-kaya nga. Nakaturtuhidak na lalaki. Yung Amo sugat, nga baga nga naturid ka. yung sugat, Kilala takan. yung sugat lang bakit no gitakas-kasta awan kanya. Amuta ka iso nga amok masugatan ka. Ang Aba, kama pa ni jay. kailangan dak nga rin jay. Nga mabalin nga rod baka no masugat ka. Amuming nga paskin Kasanor ngayon pa na ano ka itan nasugsugatan ka Ano sa ka, kwan. balin na ta. Ay madig subli ka. Nga mabalin. Atan tulag pakugit din pa yung makaya. Atan tulakid masugatanin. Tagari bakit tangima mo. Anak nga pagpuntuntutin ka intan. Ba nga intan. Nga kami, Pigsa at tingiwat ko talaga. mo ipigpigsaan na bakit. O intan. Gawitan. Kung kuha lang meet ajo. Kulak nga. Kung kuha Ang nga lang meet ginlalaing nga mapanagana anawa ta ultimo pakugit din pa nga maramid. tangiwa mo nga rin mga tikaruba ni. Kung kuha lang, naging tuturid na lang meet ki. Oh, gayan. Ano na mas atan tulakid masugatin. Tagari ka. Pasikat na lang. Pasikat? Amo bagbagar nga ako. Nga ang pinakugitao mo. Ay talaga. Bagak no di nagsubli kaya talaga iwaragawag ko. La. Ang nga rin bagay, ang susubli. Harap sublin. Han? Oh, gawin ta garo din Nga, tangiwa mo rin pigsa pa meet. Tangiwa mo nga kuha meet. Kaya na orti bagak nga agin lalaing kamit ang dastog kamit nga paninjay. Tagaro din tan. Nugulo. Hangka nga kwa agin lalastog. Lalo no kwa ka hangka pa nakugit. Tangiwa mo nga rin No hangka pa nakugit hangka nga agin lalastog. Tagaro din tan. No inom lang. Hangka ginalastog. Intan. Babay may baga-baga na.